Sa kagahapon, programang puno sa mga pagtulunan base sa mga istorya sa kinabuhi sa tao nga mahimong maghatag inspirasyon o leksyon kanatong tanan. Nabiyog sa kagahapon. Tagualang ko sa pangalang Dayan Kuya Rick. O gadi na lang na ako idetalya ag lugar ga ako gipuyan. Kubikan kay medyo pagkasensitibo. O doon ay pagkasensitibo, gidig akong kaagi sa kinabuhi. Kuya Rick, 8 ka tuig na aga milabay. Yang nabungkag ang among pamilya. Human nga nakakita og laing babao, laing batal ag akong inahang. Nga itago talang sa pangalang Aida. Kuya, subok palandongo na panwa na ko'y nahimo. Ditog tugura. Human lagi nga gitaban si mama sa iya kabit-kabit. Gamao po'y rason nga nawad-an usab sa direksyon sa kinabuhi ag akong amahan nga itago talag usab sa pangalang Peter. Kuya, buutan si Papa Peter. 15 anyos ko ni atong tugura, Kuya Rick. Gadiin din niya ito baga panahon na dito po nagsugod ang kapait ug kalbaryo sa ayon akong kinabuhi. Human, ganag kabulag lagi si mama ug papa kay mibiya magkinig akong inahan. Igudi ini ang sinugdanan sa akong kaagi. Oh, Papa Peter. Nga na pa. Uy. Pa, hubog na sad ka. Ayaw pagbuot niya. Paghilom lagi diha na imo ay. Pa, gisakitan ko pa. Tama na pa. Pa, niya pa niya pa ko pa nga nagmahal ni mo. Please lang pa. Undan Wala, lang imo pagubo-gubo pa. Nakalimot na magyahe ka na Ganun ako na puhat sa imong inahan. Ang pagbudhi ganina ako. Ug gagikadlo ka na ako basig baliwat ka niya. Pa, ayaw pagsultian na pa. Pa, nahubog ka lang pa. Ayaw pagtuo pa nga. Masundog ko sa buhat ni mama. Dili na mahitabo pa, uy. Pa, Puslan man. please lang pa. Puslan man dayan gawa na si mama ni mo. Bulagyaw ko. Pa, unya ako. Ang panginabuhi nag-imo. Pa, Kay wa na'y maayong direksyon kini ako kinabuhi. pa, ayaw pagsultian na pa. Niya pa ko pa nga nakinahanglan ni mo. Ang imong anak pa, si Dayan. Pa, maluoy ka na ako pa. Ayaw kong biyai. Dagop lang una gadto sa imong pag-uyuan. Pa, Gadto sa imong lolo ug lola. pa, Kay sugod karo gabi una. Mauna ni ang katapusan nato panagkita. pa, Bulagyaw na ayaw ako. kong biyai pa. Kay dili na ko manawat. Dili na ko manawat ang buhat sa imong inahan. Diya ka na. Pa, balik diri pa. Pa, magusa naman ang gupa kung wala ka na pa. Pa, balik diri. Mao gyud to ang last na mo nga panagkita sa akong amahan, Kuya Rick. Gubikan lagi. Kabilakaw man siya. Gawa magpahibalo kung diin pa dong. Kuya, naglibog ko na ito mga panahon na kung asa ko budangop. Dito ba sa ako magaian o uyuan? O dito ba kaha sa ako mag-aapuhan? Mauto kuya, kay wa malagi si Papa. Kundi wa magigikauban nga to sa bahay. So nidangop ko nga to sa kuguyuan. Nga si Uncle Frido. Kung sa ako pagidangat nga to sa ilang panimahin, igudi-idi kuya. Agha nahitabo. Kakusog sa ulan. Yung gabi inasad. Ay, salamat yun kanya na yun ko ila, Angkol. Manok to ko. Angkol. Angkol, abri na in taon, Angkol. Oy. Uncle Fred. Uncle Fredo. Oh, nga nung, di ka man, Dayan. Angkol, padayon ako, Angkol.
Kaya ka naman. Angkol, pwede ba angkol nga? Hindi nilang usak ko mapuyo. Kay si mama, wala na si mama. Si papa saan gibiyaan na sad ko, angkol. Pwede ba, angkol? Dayan, daghan kay mga iyan. Daghan kay uyuan sa side sa ibong inahan. Dito ka dangop, kay basin uyag matakdan mi sa kabuisit sa iyong pamilya. Kol, maluoy ka, Kol. Ako ra bitaw isa, Kol. Promise na ko, Kol. Magbinuotan man ko nimo din, Kol. Asus, ay, Kol, ayaw lang ko, Kol. ayaw lagi. Dili ka pwede Sabi diri sa ko. bahay. Kay malinaw ning among bahay. O di og masagulan sa tao nga gikan sa buisit nga pamilya. Wa gyud ayo. Sige na. Dangop to sa imo bagayaan. Sa imo bagayuan. Kol, mag-istorya sa ta, Kol. Ay sus, ay. Ya ka na. Kol, ayaw sulat, Kol. Wa ko nagtuo nga. Mismo ang akong uyuan. Kaya nga ang tusod nga. Nagsagubang ko sa katugnaw na itong higayuna nga nabasain tahon ko sa ulan. Kaya lagi ko no. Way ayo aga mo pamilya. Gumikan sa gihimo sa kong inahan. Nga pag-uban sa laing binuhan. Boto nga wa ko'y laing choice, Kuya Rick. Huwag ni adtugid ko sa apuhan. Huwag dito ko bisulay. Uban sa paglaom, nga ila kong dawaton. Huwag sa pag-adto na nako, Kuya Rick. Igo di ini. Aga dahi tabo. Opo. Kagabi, inaoy. Mingaw ni kayo. Maano ang tagdawaton ko nilang lulo. Asa na magit ko inipaingon. Nianagit ko sa ilang lulo. Nanirado na gidayan sila kagabiin naman, sand. Kadugan ni lulo mo, Ambre, uy. Lo. Lo. Ay, o dayan. Lo, padayon ako, Lo. O sa'y padayan na. Suot ka ni. Lo, padayon ako, Lo. Salamat, Lo. Ay, daot sa may taon. Lo, pwede ba? Pamilya, oy. Lo, pwede ba, Long? Dinhiusa ko sa inyo, Lo. Wala yung kailain kapaingnan, Lo. Si Papa, Lo, nilakaw na. Si Mama po, Lo. Nakigupan sa iyang Ay. nakigibiyaan min, Lo. Dayhan, apo. Di po di mababaso lang ibog amahan. Kaya lagi, wa mo po'y puango itong ibog inahan, oy. Lo, Ay, lahala. Dili ka una. Dili ka magpuyo sa bahay. salamat kaayo, Lo. ah. Lo, Mas maayo o hinuon ka diri ka. Kaya ron ka mauban na limos, lola di mo. Dito sa palengke. o sige, Lo. Mutabang ko, Lo, bisag unsang trabahoan, Lo. Basta, Lo, diniragit ko, Lo, kaya wala yung kailain kapaingnan. Basta, Dito ko ila Uncle Fredo, pero gibalibaran ko niya, Lo. basta dayan pag binuotan lang ha. Oh, Lo. Siyempre nawatod gid ka na mo kay apo ka manamo. Pero ang amo lang hagyo di mo, di pagid mi baka pa-eskwela di mo. Di mi baka pa-eskwela di mo, kay nasayod ka bayang mga tiguang dami. O niya, Lo. igo-igo ra po nagkita. Nagkasabot ko, ana, Lo. Alang na ako, Lo. Importante na kaayo, Lo. Kani ako karon bahalang nagwa ko'y grado, Lo. Basta kinaalang ko'y kadangpan o kapuyan. Ay, kung wa palag unta, magbisyo ang ibog inahan.
Dili unta ka maigo diin ni Dayan. Lo, Unya, nagkaon ka na. wala pa, lo. Na sige, pangabli na lang dito sa kaldero ay naibilin dito ng pagkaon o sudan. Oo, sige, lo. Sige lang mo, matan ako sa kusina, lo. Nahala, sige. O niya, dito lang ka speakers kwarto pagkatog. Oo, lo. Sayuhan na lang kung batong imo magagamit pagkuha ganito sa inyong panimay. Oh, sige, lo, ha. Matan ako sa kusina, lo, kay makaon ako. Nahala, sige. Kuya, may nalagani. Kaya akong apuhan. Wa nagduha-duha sa pagdawat gini ako. Dili sama sa kubuyuan o bagaian. Kaburabag, unsa na kadautan o unsa na kadautan sa unsa na ko kadautan sa nagtanaw. Kaya lagi, diadto pa. Wa naman daan nila magusto aga akong inahan. Para sa akong papa, niya si Peter. Tuon man, Kuya Rick. Dito nagsugod ko sa pagtabang-tabang sa akong galol. O kasagaran ako rin magbantay gadto sa palengke. Kaya maumay panginabuhi di ako mga apuhan. Pagpabaligya, skarle, baga kinhason, paguban pang produkto gikan sa dagat. Mao'y nahimo nilaga panginabuhi, sukad pa kanian. Og sa unang adlaw na ako, sa pagbantay sa tindahan ngadto sa palengke ko yan, igo di ini, aga nahitabo. Isda mo, kinason. Presko pa kayo, hello. Isda. Karni, sir. Karni mo, sir. Ay, sir. Day, Ay, bila ba nang kinhason ni mo, Day? ay, kini, sir. Tag-30 ang kabo, sir. Ang isa ka kabo ini, sir. Bahala gud ana, oy. Uy, barato ron ni, sir. Uy, presko man puting kaayo, sir. Gikan pa gini sa dagat. Yun na pa. Mag-o ka pa diri, no? Ay, oo, sir. Uy, karon pa lang gid ko nakabantay. Asa ba na itong ani. tiguang diriga kanuday ka nagbantay? Ay, akong lula to, sir. Tuwa pa sa bahay na ulahi. Ako na yung gipauna. Kaya magdala man to siya baon karon. Aron din ano malitin ha sa atbang. Sige. Kaya, guwapa ka man. Taga ikog 5 ka kilo, be. Taksi kog 5 ka kabo. 5 ka kilo na anad magugog kinilugot. Ay, oo. Sir, ha? Sige, sir. Nini, ano, sir, oo. 5 ka kabo, sir. Kini, sir, karni. Yun. Yan, bigay isda, sir. Tulingan. Sige, taga ikog karne. Pero mas nindot unta kong karne gidi mo. Bitaw. Kanang pila ba hiya edad ni Buday? Ay, 15 anyos pa ko, sir. Pwede na. Abi ko mag 18 ka na. Ay, 15 pa ko, sir. Uy, ano ba di ay? Tiguang nakuglang, sir? Wala. Sa imo manggong barog. Murag di katuuhan nga 15 anyos ka pa. Pero gwapa ka. Salamat kaayo, sir. Anyway, taga-ante ka calling card na ko. Basig magka-problema ka, konta ka lang ko. Kaya anytime, tabangan ti ka. Oh, sige, sige, sir. Diya ay. Kita ni mo. Oh, sir, mau din ang ngalan, sir. Mulai ako nga. Ako perfecto. Ay, sige, sir. Sige. Perfecto, sir. Salamat kaayo, sir, ha? Sige, wa pa gani ko kabayan palakwan naman dahil ko ni mo. Ay, dili pa Pila ulit ba bayad dito kaayo, sir. Pila man? Pila'y kantina tanan. Ay, ang 5 ka kilo, sir, sa tag-30. 150. 150. Right ko no? Unya, sir, ang kanang karni. Duha man na ka kilo. Pila man po kilo ang karne? 150. So 300. Barato din karne ron di ay.
Sige. Barato, Mas maayo sir. na. Basig anay na. Ha? Dili, sir. Uy, di mo baligyan na, sir. Bawal bayad na. Bitaw ay. Sige. Pila to? 150 o 300 so 450. 450 So, na lang, sir. sige. Tagaan tagag 600. Tip ni mo nang sobra ana. Mamo ba, sir? Oh, Uy, hala. basta kontak ko anong number ha. Oh, sige, sir. Salamat kayo. Sir, perfecto, ha? Sige. Sige, salamat. Abi na kaya ako nabitbito na ako gipinalit ya. Oh, sige, sir. O, ni Ana, oh. Kuya Rick, malipayon kaayo ko nito baga panahon. Di lagi. Pinakauna pagid akong customer. Si Perfecto. Tiga video. Idara na. Hapit na mitungtong sa pagka-senior citizen. Pero halata kayong kwartahan, Kuya Rick. Mao to, Kuya. Napaglabay sa pila ka adlaw. Hangtod ka nahibog si Mana o gabulan. Kanuna ito gabagpalitan si Sir Perfecto. Kaya nahibog na magsuki. Labi na. Kaya ako nagbantay, dito nagit siya kanunay nga nagpalit. O dito, video nagkasuod-suod gid mi. Ni Perfecto. Kuya, sa paglabay pa sa mag-adlaw. Kaya lagi, isip usa ka dala ko. Doon na maghibaga panginahanglan. Kaya ang ginahatag sa ako baga apuhan, igo-igo na bagyo. Sa toothpaste. Sa baga personal, gagamit. Gani, bisag panty. Sinina, di na ko magkapalit ko yari. Kaya igo-igo na magidaga ihatag sa kuglulo o lola ganin ako. Mautoga sa tiguha na ako. Nga makapalit pod ko o magabag-ong gamit. Dito. Kay sige malagi panghagad din si Perfecto na ako nga makikita. Paghagad gumagaon si gawas. So mao to, nga ako siya gipatulan o nakikita gid ko niya. Human sa mong pagpangaon ko ya, kunya gabi ni adto baga panahon na. Giuban ko niya sa usa ka imnanan. Og ingon niini, aga dahitabo. Oh, dayan. Hala, uy. Oh, mura ka bag nabaguhan dire. Oh, sir, Okay ba di? Dire, di ba? sir, uy. Unsa ka iman ini? Ay, wadi ang bar. Ay, Kaya imdanan dagpanan sa mga lalaki nga gusto nga kada baga mo pahungaw sa kalaay. Inom-inom. Matod pa bitaw sa kubaga higala nga mga talaga yano ra nga mga tao. Pampawa kuno sa abog kinahanglan nga imnan gyud. Ay, Ikaw, mag-inom ani ay. dili Kinig nga. lang ko, sir. Ay, sus, ay. Mutanaw lang ko nimo, sir, na mag-inom ka. Ayaw kong balibari. Wala man gud ko. Lami lagi. Kinig nga. Kini lang nga. Pula nga kabayo ang akong ipainom ni mo. Kay di magkayo ni hard. Okay ra man kay tanlas man kining ladokon. Ha? Oh, kinig nga. Red horse gun. Wa Inom man lang, ka- ana. Kasuway ini, uy. Ay, sus, ay. Sige na, may ubos na ko ni mo noon. Oh. Inom na. O sige ha, pero kinirang tunga sa baso, ha? Sige, lado ka na na. Aw, Ka na. Tugangi pa. ay, kapait day ini, uy. Asus, okay ra na. Uy, ang pirmiro ra may pait, ana. Ha? Pirmiro ra na siyang tagay. Pero masundan nagtagay ni mo. Labi na kayo na. Dungang ki Sir B. Sige. Ay, hubog yun. Hubog ka yun. Uy. Kitamis naman di ay. Dungang ki pagit, sir. Sige. Mahubog ka lang, Ron. Ay, sir. Kung anong, unsa ba? Unsa man? Mura gatiyot Katulugon na lagi ko. Asus, anak niya na siya. Sige, inom lang. Ya, tagay pa, tagay. Uy, katulugon na gid ko ay.
Asus ay. Kung gandi na ni mo kaya na tulog na lang diha ka. Kung pahilo na dayon ni mo. O man. Pero ayaw sa layon ko unya dire. O matulog ka diha. Uy, Sige pa, sir. Tagay pa. kuya, wa na gid ko makapugong sa kong kagalingon niya mga panahon. Bisan o medyo pait. Ang kantog among giinom ni Sir Perfecto. Pero kinasugda naman, hala sige, lala. Kaya mau palagi pagsugod ako sa inom ko yarik, so dali gid ko nga nalipong. Og nakatulogid ko dito sa lamisa. Moto nga wa na ko masayod kung unsa nay sunod nga nahitabo. Og pagkabuntag ni ana, pagmata nako, igo diin, aga nahitabo. Pero dito na ako na-realize na perting dali aras kwarta. Naka 5,000 dayon ko na ito mga panahon na. Kaya lagi, gihatag ka to di Sir Perfecto. Moto kuya nga pag-uli na ako, ngadto sa panimahin sa ako baga-apuhan. Igo din, aga na hitabo. Dayan, Lo, asa ka magikan nga nabantaya, nabutagan ka man? lo, diha lang gud, lo. Ay, Di manggod sa ato ang silingan din ha ba? Oy, Bang wa ka ba mananghit tindera lagi? diha pod. Ha? Tuas lola ni mo ay, mo rin nagbantay sa tindahan. Ay. O sa man ang imo maghanag-hanagham ba ang dahan mo? Lo, nagpalitan ta kag vitamins, lo, eh. Kaya aram mo, baskog na imong tuhod, lo. O ni apagid, lo, ay naay imo dihang shirt, lo, o kang lulapod sa yan. Oy, Naadiha, lo, ay. orag ganahan ko ani ay. Lo, eh. Basin mayag, kung sa magigihimo na ini mo gabi, ano na kwarta ka man? Ay, lo, na good, lo, eh. Na, basta, lo, eh, ay nagupangutanan, lo. Ala, sige, soda. Iya pa sa lola ni mo dito. Oh, sige, lo, ha. Vitamins ni mo, lo. Ayaw kalimot pag inom, ana, ha. Okay, sige, sige. Salamat, salamat. Huwag nga magabitamina o bagong short. Huwag niya itong tungura ni apas dahil ko sa ako lola. Huwag sa ako ng pagbantay nga ito sa palengke. Kanunay na gyud si Sir Peter gabuad to. Dito na gyud magkumprahan ko, Yarik. Huwag siyempre kinahigaman lagi. So kanunay na po ganang hagad ganin ako. Ako kuya. Kay lagi dali man kayong kwarta. So go nga go lang ko. Kay pertig dali aman lagi sa kwarta. Og tugod di ato nakapalit ko og tanang gamit ka akong gigusto. Tanang gamit, cellphone, mga bagong sapot. Uguban pa. Kinaanad naman ninoon ko, Kuya Rick, nga ingon ni Anto ang dagan kanunay sa akong pagwarta. O gani usa na usab kay gayo ni anak Kuya. Samtang tuan ako sa palengke nagbantay na usab. Igo din aga na hitabo. Hello? Karni, isda.
Da mo din ha. Presko pagit ni. Ay, hi sir. Sir, hello. Lami Karni bagid imo, ang sir? imong karni. Lami gina. Ay, oh sir, oh. Kini sir, unawa sir, oh. Peng pagit kaayo yung... Ay, Unawa sir, oh. Pero ang presko pagit pagkadungog kaayo, na sir. ipeng nga karni. Sama ni kaping sa imong... Imong... Unsa? Ay, bitaw sir, Bitaw, uy. Ayaw to. Una-una ka sir, uy. Sige. Tagay kog 2 kilo. Ay, oh sir. Duha na ka kilo, sir. Duha lang. Sumaog. Basi gusto mo ipakapin na kay karni nga ikapakapin diha. Ay, sir, kung gusto ka karni, nga malipay ka, presko, niya pa akong karni, uy. Ay. Bitaw, sir, Murag uy. mo na pinakagusto na kong sudan ay. Ang ba? Ay, sir, Sige. kini akong gitangiyag nimo, sir. Dili ni karni sa uban. Sa Yun na pa. ako lang gini nga makita. Yun na pa lang. Pila man. Pila may presyo. Ay, kung makasabot ta, sir. Ay, magsabot sa ta, uy. Presko pat baya ko, ha? Sige. Tagay kong number mo. Tawag na ko niya. Ay, sige sir. Abiin mo cellphone. Hindi akong in-school. Number mo. Sige. Basta ba na to? Sige sir. Sige. Pilay akong bayro nun. Ay, kana sir. Kini karni ba? Kini karni gyud. Dili ka na karni nga. Imo gitaniag. Kabuin. Wa pagani na ako makao na karni nga imo gusto gay hatag nako. Pwede man sad sir good og advice. Ikaw ay. Bitaw. 400 ang 2 ka kilo. Oy. 200 na po na kilo. Uy, Ala. mahal na sir sa merkado, uy. Sige. Pero, ang kining ako, mas mahal din ako ang karni. Hinang dumikit. Basta labas magikana. Mag-ihaw magikana karni ha. Ay, muna. Pagit ni sir, as in. Sige. Ay, Jin, smile. Jin. Kaya bayad ay. Basta ko niya. Tawag Sige, ako ni mo. ha? Basta, maghuhat ko sa imong tawag, sir. Sige. Jin. Kuya, medyo luod, gapaminahon. Apan gumikan kay dito ko. Nalipay sa paagis pagwarta. Sumoto. Gaako na lang giton, ang bisan unsa, gagaluon. Pila na may istorya, Kuya Rick. Nahimo na gid akong habit kadtong maong pagkabutanga. Hangtod kuya nga pila na may istorya. Ubay-ubay na nga mga kalalakinan ang miagi gyud sa akong pagkatao. Ug usa ka adlaw ni ana, dudaya mitawag nako. Igudi ini. Aga nahitabo. Hello? Yes, hello. Marilo di ibang pagalan. Ako si Marlo. Ay, hala. Marlo. Ngano ba? Nakakuha ka sa kong number, Marlo. Gihatag ni sa kog kumpari. Kay okay man daw kayo ka. Siguro ba? nakasayod ka na. Sa akong buti pasabot. Ay, uy. Nakibaw na ko. So okay ba ka karong gabi? Oo. Niya. Asa man tayo magkita? Kasayod ka naman siguro kung unsa ang ilado nga hotel. Sige. Game ka. Game ko. Sige, mag-una lang ko dito sa kwarto. Sige. O niya, soda lang ka diretso. Sige, Marlo. Paabot ako, ha? Sige. Sumato Kuya Rick. Kailaing customer naman po. Suway paglangan. Nito man gid ko kung asa mi magkita. Og sa pagidangat na ako,
dito sa maog hotel nga giingon ni Marlo. Igon ni Kuya Rick. Aga na hitabo. Ay, hello. Marlo. I'm here, Marlo. Atubangan ako, uy. Si Marilo na ni. Uy, Marlo, nauwaw ka no. Sige, atubag ako. Excited ako. Marlo. Dayan? Ba, ikaw ni. Ikaw? Gano man ni Dayan? Naunsa ka naman? Ba, I'm sorry pa. Mangutanakan ako kung tungod sa imong kibuhat kipagbiyan ako. Pero Ngayon Dayan, ako kahimtang tungod kay wahak ka nga naggiyan ako. gano ka nitangop ka man sa ingon ini nga trabaho? Pa, gibuhi ko lang akong kaugalingon. Mangutana ka kung ano na yung ini ko. Inyo lang kaugalingon ang iyong hunahuna. Dayan, Wa mo na hunahuna na ako nga doon na mo'y anak kakitahanglan ninyo. pasaylo ako. Pero dapat wa kami nangop sa ingon ini nga trabaho. Naunsa akong ka naman? giingon mo pa, nawadat kong paglaom. Nga untain yung responsibilidad ang tanan. Niya ako karon pa. Igudini ako ang trabaho. Nga nakatabang sa among panginabuhi sa akong mga apuhan. Dayan, pasaylo ako pero undagan na ning imong trabaho. Undagan na. Makauwaw din ba? Imong anak, imong amahan nga nagkita mo. Sa dapit nga dili angay unta, di ba? Gano ka naingkot mo ni ini? Gano ba? Tala, magulita. Magulita na yan. Dugay nga panahon panangita ko nimo. Sa kadugay sa panahon gipaabot ka. O dinhi pa kita nag-awot sa usa ka lawak nga dili maayo pa. Sorry pa. Pasayloa po kung nakahimo ko ini pa. Sa ilo, apo ko na yan. Pa, I'm sorry. Sa ilo, apo ko na yan. Sa ilo, ako. Kuya, nakuratan ko na ito mga panahon. Kaya di ay ang lalaki. Nga ako unta. Kabahimong customer. Ako di ay kaamahan. Kuya, sakit kayo pala doon gumikan kay pila ka tuig na nga wa may magkita ni Papa Peter. Ug dito pag may nagkita. Sa pribadong lawag, Kuya Rick. Lawag. Kundi indang panhan sa mga tao. Nga gusto makabatunog talag sa akong kalipay. Mato, Kuya. Ito naman mig Papa. Nagsabay na lang gitbig pagulit. Ngadto sa parimay sa iyang mga ginikanan nga ako pag mag-aapuhan. Og dito na shock yun ang akong mag-aapuhan. Kay pila pod ka tuig nga wa na kauli ang ilang anak nga si Papa Peter. Og didtong tungora hingpit na akong gihunong ang akong dili mayo binuhatan. Gumikan kay wa na maging masugot si Papa. Balik pa ko sa mong trabaho. Kuya, sa pagkakaroon, minyo na ko. O ang akong bana, may tago talaga nga si Larry. O doon may anak, nga usa. Usa ka trabahante sa dakong kumpanya kinig si Larry, Kuya Rick. O ganindot tayo ang nahimo nga kami niyoon. Gumikan kay bisan o gingon ni adto aga mga nangahagi sa ko kinabuhi. Gidawat kong Larry. Og niya nagbalipayo ang abong pamilya. Kuya, salamat sa pagbasa sa kong sulat kaagi. Hinaot nga kini nakahatag og pagtulunan ngadto sa mga kababayenan. Ilabi na gayod ngadto sa biktima sa nabungkag nga pamilya. Hinaot nga dili sila mahisama nako.
nga gumikan sa kalisdanan, minagong sa dili mayong binuhat. Salamat sa pagbasa sa kong sulat kaagi kuya. Salamat sa paghatag kinabuhi. Hinaon nga ang tanang naminaw na lingaw og nakakutlog gyud sa mga bulawanong pagtulon. Dayan.